Um, nice meeting you, Leo Delfino? Yes, ma'am. Leo Delfino. Unsa siya ni Lea o ni Santi Delfino? Ma'am? Sige. Panawag lang ko niya, ha, Mr. Delfino? Okay, ma'am. Thank you. Okay. Unsa ka siya ni Santi o Lea Delfino? Unsa kay ilang relasyon? Ay naman yung apuha, oy. Gatagan man dyan kong kabalaka. Ay, stilan. Ay naman yun din taon. Wa pa man yun mo pa uli. Ayan ang kablata, Lola. Ngayon na lagi ito ron. Lain yun ang kuba sa akong lughan dongkin. Wa na si Santi. Wa na si Lea. Kanya mawa pag yun na ako si Leo. Ang makunsa naman ako. Ngayon na lagi ito ron, Lola. Importante lang tingnan ng gilakaw. Unya, nga naman. Nga naman, nga man siya na ako mananghid. Nagpataag ka doy. Lain na pagod ang kubas sa akong lugan, oy. Lan, walang tentay na ito ko. Lola, papalagi na makuha yung mga pagkaon. Papasiro kang kaon, no? Ang kaon man daw. Walang ko'y gana. Kaya lain yun yung gibati sa akong lugan. Lain yun. Basta. Ano ako? Hain naman yung taon eh. Bata. Apo ko yung taon. Hain ka naman. Lola, igdihig na sa dito, Lola. Okay, bantayan ka. Tugtog sa dagot. Kaya nagabag ni Bailey, oh. Account na lang ka. Sige, iya. Una na lagsuod sa imong kwarto. Ugma na ta magsulti. Okay, tita. Controversial ni nga issue, tita. Yes, iha. Okay. Good night. Good night, tita. Oh, by the way, nauli na ba ka si Ramil? Ma'am Carmi! Ma'am! Oh, ising! Oh, ngano ka, oy? Sa problema? Ma'am, nauli na si Dong Ramil, ma'am. Labihang mubuga. Unya, si Mingboy, dili ko na siya makadaog, dili siya makabaswat mo, magpatabang ko na siya ni Sir Alphon kung mahimo ko no, ma'am. Pastilan, ma'am, wa pa lang di ay makailan niya ang driver, wa naghumulbulan na si Dong Ramil. Ano nahubog man? Wa man kay siya mo inom ganina dito sa bar. Nya, ma'am, di na lang ta mag-istorya, ma'am. Uy, sige na, ma'am. Uy, tawad, ma'am. Atuan na si Sir Alphon palihog. Karon masikat na sus Dong Ramil. Oh, sige lang, ising. At tuon sa nako si Alphon. Iha, excuse una, ha? Ari una nako si Alphon. Excuse una, iha. Okay. Nako na. Ate man na ninyo si Ramil. Sige na, ising. Miss Pauli, dali. Alphon? Alphon? Morning, Lola. May butag sa dyan ni mo dong. Lola, gidat ang tagad-kapi, Lola. Salamat kayo dong, ha? Nay, hintay ko nga nagtanaw na ako. Nahinanong pag-ayos si Tingyo. Tanaw na ako, wala na nakupukawa kay Murag Hapo man kaayos siya. Hala, dali nga rin dong, arito sa lantay magsulti.
Salamat kayo ng kapidong, ha? Ikaw ang hinoy nag-atima namin. Gabiin naman kayo siya nauli, Lola. Diin man kuno siya. Nang-apply ko na siya trabaho. Nga, iya po ko nang gibayaran ang inyong utang. Utang? Ambot, isang utang nga. Basta iya ko nang gibayaran ang inyong utang katong 60 pesos. Dayon, nang-apply siya pagka-hotel. Nang-apply di ay. Mo di ay itong nagsulob siya karsones ug nagsulob og tarong. Daghan siguro siya gi-applyan, Lola. Ay, namasin in town nga makasod. Siya ro sa kadagan siyang gi-applyan ug dili siya madawat. Dong, salamat kay ni ining kape, ha? Nay, mong amigo ay sige lang katog. Wa gyud ka matgon nga nagsigit og istorya din he. Pas ka nakakatog. Daghan man nagpakarga na og ng buntag, Lola. Oh, Lola, di pa say paano? Ay, pastilan niya pagipan. Pastilan dong, salamat gyud kaayo. Ikaw na gyud hinuon may nagatiman namo dong. Diyos ko, Mama Mary, tabangi ko. Ayaw ko himuang huyang ning problema nga akong giatubang. Tabangi kong mahimong andam pagpagkikarong ni ining tanan. Nakamatikod ko, nagduda na nako si Ramil. Ug wa na ko mahibaw sa akong angay nga buhaton. Tabangi in taon ko. Hail, Holy Queen, Mother of Mercy. Hear our life, our sweetness, and our hope. To you do we cry, for banished children of Eve. To you do we send up our sighs, mourning and weeping in this valley of tears. Turn them, most gracious Advocate. Your eyes have mercy towards us, and after this our exile, show unto us the blessed fruit of your womb, Jesus. Clement, O loving, O sweet Virgin Mary. Pray for us, Holy Mary, Mother of God, that we may be made worthy of the promises of Christ. Yads. Nagrosaryo man di ay ka, wa man kunin mo pukawa. Hilak na sad ka. Yads. Ay lang magpadaog sa problema. Nakasiguro kung nasairanan nilang tanan Yads ang bahin sa akong pagkatao. Pero di magyun nakatutok ni Ramil samtang nagkanta ko. Punan pa nga, ang cellphone nga hinatag ni Ramil. Nahabilin pagit sa powder room. Samot. Isumugit ko sa kapalaran yan, Sway. Nakasiguro ko nga nakailag yun to si Ramil sa iyong cellphone nga yung gihatag nga rin ako. Oh. Bangon, Ramil. Hala, punita og ilha kung kang kinsa ng cellphone. Anong naamay ni mo ang cellphone, mami? Dili na ka mahimong monigar, ha? Imo na cellphone. Ako'y nagpalit, ana. Mailhanan ko nga imo na cellphone na. Ano lagi nga diha naman ini mo? Nahibuong ka. Kay imo na nagihatag ni Lea Delfino. Nakalimtan na ni lovely Catwoman. Og may mahibaw ka, Ramil. Si lovely Catwoman
og si Leia Delfino. Usara! Kalibutan ta kahibungan nga nung managlahita sa dalan nga atong gilaktan na nagsubay sa laing agian.